Ani ay music video nga nagtrending sa social media nga iya sa award-winning nga Mandaue Children and Youth Chorus pagpahinumdum sa tanan nga daghan pagihapon ang mga maayong hitabo sa kinabuhi. Kini ang report ni Femery Dumabo. Taliwa sa mga bati ug makapahugno nga panghitabo sa palibot nga nakaapekto sa tibuok kalibutan. Kining kabataan nga naglangkob sa Mandaue Children and Youth Chorus ug Music House students. Adunay mensahe nga taliwa sa tanan, daghan pang angayng ipasalamat kay matawag kini nga milagro. Gipaagi kini sa ilang cover sa kantang When You Believe nga usa sa nagtrending sa social media. Depressing time and crisis, right? So a lot of challenges we take, and then I think we should focus more on the miracles that is happening around us, like when you say recoveries. Dinhi sa Sugbo nagkahiusang inilang mga sugbuan ng music artist aron pagtagik og orihinal nga komposisyon sa usa ka prayer song for COVID nga naguluhan og unta dunggon mo. Ang katawan mo kanimo nagalangon. Si Sugaro lang maestro sa International Award-winning Mandaue Children and Youth Chorus. Miangkon nga nakalitan man sa sitwasyon karon, apan andam sila sa unsamay kabag-uhan. Teach of voice, pag-teach of piano, gihimo sa online platform. And it's a new thing, and then kuan sa challenging sa in a way. Pero Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.